Isa pa. Ganun ulit. Sulpot! Kinakaunter ka na sa likod. Hoy, galaw! Huwag kang mag-post! So, ako, I love you. Ang ilang bata to. Alam naman yun, nalilinig ako magbura dito. Ilan daw, Sipa! Sipa ko yung gulo! Dito naman ako. Asawa ko! Ano mo? Ano mo? Uy! Niño! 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 Tama na, tama na. Game, game, game. Pangit, pangit. Dancel. Atake na! 45 lamang siya! Ninyo, atake na! Lamang siya! Matatawa! Nice! Atake lamang siya! Uluhan mo na kagad. Dalawang minuto lang yan! Oy, abol, ulo! Ninyo, atake na! Sayang oras! Ninyo! Atake na! Sige na! Matatalo ka! Kika.